guys, new day! You vlog. Manglaag na punta karon since ang mga video na to kay lag-lag man, so manglaag mi karon. Ang laaga na mo karon guys kay something new, dili pareha sa mga other vlog na mo, travel vlog kay mga bukid-bukid, mga overview. Karon ang among laagan kay type of about sa mga bonsai o katong ginaingon nila nga The Habit House daw kuno. Mao to siya, The Habit House of Midsayap. So nakalocate siya sa Barangay sa Daan, Santa Cruz, Midsayap. O mao to siya guys, dito lang. Tapos ang tagiya to, classmate na ko. So di namin magdugay-dugay, man to namin.
guys, na namin dito sa sulod sa Habit House sa Barangay Sadaan, Santa Cruz, Mitzahit, Cotabato. So guys, sama mong i-tour niya lang by the way. Ang sulod ay by the way, sa tagiya aning kuhan na kay painter. So, dagan kay paints ang mga nadire, mga drawings. Ang mga ipakita sa inyo, i-tour mo dito sa sulod sa balay, kung mga lag mo dire. Pero sa amo pa niya slag dyan mo istorya pa. Hindi na ba cute guys? So guys, Hey bro. ay, dara din ang pa-painting ko. Dara na Diba, ginalaag dyan ni dire. Dara din yung ipa-painting. Adrian Aloras. Guys, So okay guys, sa mga namong i-tour. Pero na murag nakuan pa nang takan natin kailan na to. So i-tour na muna mo. So kanang unsa man na nadira? Unsa na nadira? Unsa na nga second part? part, Night Harp. Then Tudloan ta mo how to, no, nayo ka ang night. How to play. bago pa ni siya dira wala pa kayo na develop. So ma-develop na rin. Ano siya sulod? Mga paints, like that. Yes. Paints, mga gamit pa. Pero sa sunod, pag ma-develop na dyan ni, Magbalik ta dali guys. siguro ma-aircon na ni dire. Magbapo ng mga Makita na lightings. entrance. Yes, na entrance dire. Karon libre pa mi dire kay bago pa. Muna siya nasa sulod. So nakita nyo sa gawas karon, nakita na po nyo sa sulod. Murag two-way room. No, two-way room siya. Dito siya, murag first room, murag sala-sala. Tapos dito, katong dito sa sulod. Murag kwarto-kwarto. So guys, kung ako sa inyo kung doon lang mo or layo, saglayo mo laag na mo dire. Tawon. Di ka mahayan, promise. Diba? Yes. Out siya guys. So guys, mas kami dito sa taas. Napano siya taas? Mga bonsai Japon. Ang tawag na to, ang mga motifs. And isa pa. Saan? Tawag na to dito. So let's go! So guys, maudin yung nasa tumoy. So guys, amo na yung tao ng among inang ipakita sa inyo kung saan na dire sa Tumoy. So guys, muna siya na dire sa Tumoy guys. More on bonsai. Bonsai sa mga bonsai lover diya. Di na siya kamayan. Tara. Pag mo palit mo. Ato lang mo dire. Pinakabarato na nga bonsai. Na siya bonsai. Nakapalibot direct bonsai guys. Na siya. Na so guys, mo to no nakita niyo ang The Habit House ug ang bonsai garden diri sa Santa Cruz, pero dili pa jud mo ang main nga murag kanang bonsai garden, daghan pa na mo balik pa mi kung madaghan ni og views. Ano siya, madaghan ni og views. Okay guys, dito lang takutob. Ayaw mo kalimot og like, share, comment, and subscribe para sa mga sunod pa na mga laagan. Then comment mo og mga kanang pwede laagan. Tapos i-PM para maubanta. So dito lang mga laagan. Stay home. Stay safe. God bless. Then, peace.